Maayong adlaw nyo da mga higala no. So another day, another blessings. Salamat kayo Lord sa mga grasya nga imong gihatag sa mga Lord. Despite sa kapait sa panahon, despite sa kalisod sa panahon, imo gyapon ming giubanan o gipaambit sa imuhang mga blessings. Og mao ni ato mga lobi guys no, isa ka truck puno kayo. Timingan pa jud sa ilahang pagkuha dinhi sa amuang area ni ulan, ni humok ang yuta. Unya puno kayo ang truck, nagkalubong-lubong og mao ni ang mga panghitabo guys, tan-awa ninyo. Gibutang-butangan na lang og langkay kay basin day og madalara. Pero gibutangan din na siya og Rizal guys, wala lang napil sa video. Mo nang naabot siya diri nga part og diri gyapon nalubong gyapon siya diri. Okay, nguwan diri. Og sa kani nga punto guys kay dili na jud madala og power lang, mao nang gigamitan na lang og manpower. Gitabangan na muna og tulak kay basin day og madalara og mao gyapon ni ang nahitabo. Kay dili naman jud madala og tulak-tulak, dili na madala og manpower guys, nanawag na lang sila og kauban para mag-rescue. Og mao ni ang tig-rescue guys, nalubong gihapon. Og dire kay nagsabot-sabot na sila, nagistoryahanay na sila kung unsay maayong buhaton ug unsay desisyon kay para makuha na ning truck dire nga hastang punua. Diri nga part kay mura katumbahan naman jud ang truck, mao nang gitukuran na lang og kahoy. Kadto hanggang ganina akong paliko sa diri ba kalami kayo. Oh, meow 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 meow. So mo na yung tig-rescue guys. Unya ka to, mo tong i-rescue. At kaloy. Og sa diri nga punto guys kay gibutangan na jud og kable ang isa ka truck kay para birahon aning isa ka truck og mao gyapon niyang nahitabo guys, tan-awa lang gyapon na ninyo. Bisan truck na gabira guys, wala gyapon nakuha, mao na nakadesisyon na lang sila nga habuan lang lubi kay basin mao ni ang paraan para makuha ang truck. Og sa diri nga punto guys kay murag nakita na nila ang paglaom nga makuha nila ang truck kay murag gaan na jud ang ilahang paminaw kay gikuha naman gud nila nilang lubi gibalhin sa isa ka truck og mao ni nahitabo guys, tan-awa lang gyapon ninyo. Okay, nani na daog isa. Daog sa Tagupwar, huli na daog sa Tagupwar, na daog isa. Pwede riyan. Kay nakuha naman ang truck guys, kita na po yung mga agayaning giyagiya sa truck, tan-awa ninyo. Pagkahuman sa tanan, mao na niya mong dalan, o dinhi na tataman, daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. And peace!